San Miguel Primary School sa lungsod sa Cordova, Adunay permit nga mo-convert na ngadto sa elementary school. Apan, mga classrooms nagpabilin gihapon ana sa mga tents, samtang ipaabot pa nga mapabarog ang school building. Siloan meron nila sa report. Duha ka semana sa dili pa magsugod ang klase sa mga pampublikong tunghaan karong Agosto 29, nagkapuliki kini mga magtutudlo sa San Miguel Primary School uban ang pipila ka mga ginikanan ug mga volunteers sa pagpamintal sa armchairs ug desk sa naasoy tunghaan. Gawa sa classroom sa kinder nga nahuman na og pintal, wala na ilaing classroom nga kinahanglang pintalan. Kay kini man gihapong mga tents ang gamitong classrooms alang sa mga tinunan sa grade 1 hangtod sa grade 4. Nagkuwang jud ni sa tanan nga mga materialis, hinaot ni sa uban nga mga ginikanan or mga LGUs nga nakadungog nga musuporta diri sa among eskwelahan aron padayon gihapon ang pagtungha sa mga bata. Ang kasamtangang upat ka mga classrooms nga napabarog, may mga guba-guba na ug nanginhanglan pa sila karon ug dugang duha ka tents kay magsugod na sab sila pagpanawat ug mga tinunan sa grade 5 ug grade 6. Mayo 15, 2023 na aprobahan ang permit sa San Miguel Primary School nga ma-convert na ngadto sa San Miguel Elementary School. Nagpasabot madugangan kini og duha ka ang sa elementarya alang sa school year 2023-2024. Apan hangtod karon nagpabilin ang ingon niini nga kahimtang ug gidaghanon sa mga classroom sa naasoy tunghaan. Maupod na ang amo ang problema kung asa sila ibutang kay dinhi ang among nasabutan mao ni ang grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, grade kinder didto, grade 5 and then grade 6 wala pa mi kabawa sa ibutang mo na ang katong NGO among gipaabot nga ma-approve to sila. Mato ni Teacher Kimberlyn Casquejo, School Partnerships Focal Person sa San Miguel Elementary School, nga usa sa ilang gikabalakan karon kay ang luna nga gibarugan karon sa mga tents gamito na sa tag-iya ug naghinay-hinay na kini pagproseso sa fencing permit. Hinon atol sa District Brigada kick-off niadtong Lunes nga gipahigayon sa maong tunghaan. Misaad matod pa si Mayor Cesar Didoy Suwan nga hangyuon niya ang tag-iya sa luna nga iangan-angan una ang pagpakural sa dapit samtang wa pa mapabarog ang makeshift classrooms sa 400 square meters nga luna nga napalit sa lokal nga kagamhanan at bang sa gibarugan karon sa mga tents. Ingon jud si Mayor nga manghangyo ta kay para nga dili in town maunsaningan ang pagklase karong 29. Nga na yes nga dili mabalda ang klase karong 29. Midugang usab si San Miguel Barangay Captain Arlene Turing nga nahinabi na niya ang tag-iya sa luna ug midunar kini ug tipik sa iyang luna alang sa tunghaan. Iyang gihatagdan ni og 30 square meter pero wala pa namo napabuhati og deed of donation pero nana siya ilain nga muhon nga gibutang. Ako na pud ng Senior Didoy bahin ana kay aron niyang may istoryahan ang kanang tag-iya sa yuta aron madako-dako pud ang amuang yuta aw ang eskwelahan ba. So basin day o mabaligya o kanang padakan pa yang paghatag. Gisusi usab sa RTV Balitang Bisdak ang dapit diin gikatakdang pabarugon ang 4-story 12 classroom sa naasoy tunghaan nga gisugdan pagpabarog niadtong Enero 2021 apan hangtod karon pundasyon pa lang ang napabarog. Hinoon sa nahunang interview sa RTV Balitang Bisdak kang Cordova Mayor Cesar Didoy Suwan niadtong Hunyo iyang gibutyag nga gitunguha nila karon nga magahinan og pondo ang school building nga wa matiwas. Sa pagkakaron may usa na ka NGO ug usa ka grupo sa mga Filipino-American teachers ang misaad nga motabang aron makapabarog og bag-ong makeshift classrooms. Apan samtang gipaabot pa ang tabang padayon usab nga nagsaka ang enrollee sa maong tunghaan. Sa pagkakaron moabot na sa 222 ang mga nagpa-enroll nga mga tinunan gikan sa kinder hangtod sa grade 6. Butang nga angayang bubuan og suporta aron makakabot og maayong kalidad sa edukasyon alang sa maong mga tinunan. Mahayo ni nga tabangan anta ang amo ang school at least man lang for the sake sa kabataan diri sa San Miguel nga makatagantan na sad sila og kanang classroom na though inaon na to makeshift siya still dili pareha kani karon nga makeshift siya nga tent. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.